Pinakilala na sa publiko ng lokal na pamahalaan ng Compostela, Cebu ang kanilang bagong festival. Kung ano ito, ating alamin sa balitang ihahatid ni Eileen Navarro. 3, 2, 1! Inilusad na ang bagong festival ng Compostela Cebu. Kasabay ng unveiling para sa bagong design nito ay ang pagsayaw ng Compostela Performing Arts sa opisyal na jingle nito. Kumbira sa Compostela, dayong maglipay ang katawhan. Kaon nga lamian atong saong alog tilawan. Maghupok-huki pa sigaw ta. Kini ang kumbira sa Compostela. Nagmalampuson gyud og nindot nga adlaw karon nga nagmalampuson ang among paglan sa Kumbira Festival sa Compostela gikan sa Kisio. Ambisyon namo nga matag tuig ug umabot mga katuigan matagaan gid siya namo og kanang iyang activity. Edi nga responding anniversary o ari sa kapistahan nga maghimo gimik festival, Kumbira Festival nga among ipasundayag unya diri sa lungsod sa Compostela. Sa pagnanais na i-level up ng Compostela ang kanilang nakasanayang Queseo Festival o ang festival na sumisimbolo ng pagkaabundansya nito sa kesong puti mula sa gatas ng baka, ngayon magiging Kumbira Festival na ito. Ang seremonya ay bilang bahagi ng kanilang selebrasyon ng kapistahan. Tampok din dito ang iba't ibang mga pagkain tulad ng fried egg, iba't ibang barbecue, empanada, bikong pinalatik at marami pang iba. Ayon kay Compostela Vice Mayor Froilan Quinio, idinaan sa legal na proseso nitong July 8 ang pagpapalit ng pangalan ng opisyal na festival ng Compostela. Ito'y sa pamamagitan ng paglikha ng isang panibagong ordinansa. Kami sa Sangguniang Bayan, we passed an ordinance last July 8. Pasabot, ang pag-usap nato sa maong ordinansa walay nalapas nga balaod kay gi-confirm gyud sa Sangguniang Panlalawigan. Matapos mailunsad ang Kumbira Festival, umikot si Mayor Quinio at isa-isang tinikman ang mga handang pagkain ng bawat barangay. Hindi lang mga Compostilanon ang nakisa sa naturang Kumbira Festival, kundi pati na rin ang mga Subuanon mula sa iba't ibang lungsod. Samantala, binalikan ni Mayor Quinio ang sitwasyon noon kung saan dinadaan-daanan lamang ng mga Subuanon ang lungsod ng Compostela. Kining Compostela nahog lang gitaw ni kagyanan. Apang karong higayuna, dako kay garbo na taong taga Compostela kung gikan sa Cebu, e nag-abot sa Liluan, adto ta maniudto sa Lantaw Compostela. Og napunan pa gyud og puno ang lantaw, adto ta sa Jollibee sa Compostela. Pagkanindot paminawon nga ang mga tao na nagidi silang una-una ang lungsod sa Compostela. Binigyang diin ni Quinio kung bakit mas inuna nito ang pag-imbita ng mga investors sa kanyang lungsod. Lugar ang Compostela sa unang panahon nagpabilin nga third class. Kung di na ko tagaag pagtagad ang mga investor o di na ko sila unahon pag-invite nga tagaag pagtagad og suporta, magpabilin ang among income nga nagya po third class. Mao nga amo gyud gipaningamutan nga daghang investor nga mosod, daghang negosyo nga maabli usa dire sa Compostela, diin among income mo'y nakapahimo ro namong gikas third class nahimo namong first class nga lungsod sa Compostela. Ay everything mosunod dayon, ang infra, mga road concretes kada barangay. Apan nasayod man ko nga ang mga infra o road concreting na mga atong pinalangga Gobernador Gwin nga motuabang, mosuporta labi na sa mga karsada sa probinsya. Nagpasalamat ang alkalde dahil sa suportang ipinakita ng mga Compostelanhon sa naturang aktibidad na bahagi ng kanilang kapistahan. Salamat sa inyong suporta sa atong kapistahan. Makita nato nga ang bulog sa katawan nagparamdam gyud sa ilang suporta o pagsaulog para sa kapistahan. Sa gobyernong may puso naghangyo tabangig suporta ri para sa kaugmaon o kalambuan sa pinalangga na lungsod. Ang Kumbira Festival ay hindi lang nagsi-showcase ng iba't ibang delicacies ng Compostela, kundi ito ay selebrasyon na bitbit ang simbolo ng pagkakaisa, pag-ibig at pamilyang Compostelanhons. Sa gaganaping pasigarbo sa Sugbo sa Agosto 25, nakatagdang sumali ang Kumbira sa Compostela Festival bilang entry ng naturang lungsod. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.